I-activate na sa gamhanan sa Dakbayan sa Talisay ang City Flood Control Task Force human masinati ang sagunson nga pag-uwan-uwan. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Lakip sa nakastandby ang mga sakop sa Aksyon Agad team kay sila ang mutabang sa pagkuha sa mga basura nga mubara diha sa mga drainage system aron di kay makagrabe kuno galing adunay pagbaha. Niadtong Huwebes sa miaging semana pasado 5 sa hapon nakasinati og lapas kiting nga pagbaha sa National Highway sa Barangay Linaw sa Dakbayan sa Talisay. Hinon milanat lang kinog 30 minutos og mihubas raw sabdayon. Mato ni Edwin Nerves nga daling nakaresponde ang mga sakop sa Flood Control Task Force sa dapit. Mga basura nga mibara sa gianan sa drainage mao'y hinungdan sa pagbaha. Gahapon sa buntag, dihang mibunok ang kusog nga uwan kining mga nakakaputi nga mga sakop sa Flood Control Task Force. Miadto dayon sa may Bulacau area diin inanay nang mibaha. So amon na ning ipangandaman tungod ining ato ang umabot nga tigulan nga unta. Nagsugod bagyo na siya karon. Nya usasab sa akong gihangyo sa mga katawhan sa mga personal nato dito nga magparubing ko nila karong adlaw. Samtang nakaresponde usab dayon ang nakastandby nga mga personal sa Aksyon Agad team dihang miawas ang kanal sa Kimba, Barangay San Roque sa pagbunok sa kusog nga awan kagahapon sa buntag. Dapit sa Rabaya Street sa may Kimba, niawas ug mayo ang kuan ma'am nya nagisod mga motorista kay pag-agi. Atong nagkuha dito, didikhan ang basura nakuha ginato og mga likid sa truck na sa mo naka-stack up sa drainage dito. Akong gihagi ang tanang katawan na pagdili sa paglabay sa basura diha sa dalanan sa bawat hinungdan sa paglato up sa mga drainage system. Usa kini sa rason nga gahapon human sa pag-uwan mipaygayon og rekorida si Nerves sa Business District pag-awhag sa mga mamaligyaay, mamalitay ug sa mga mangagi sa dapit sa di pagpasagad og labay sa basura. Nga unta kanang ato ang mga basura atong i-control paglabay sa makadalanan. Kay kasagaran manggod bisag makolekta nato ang basura unya naga poy malabay labi na kanang mga pasaheroan sa mga jeepney passengers mo guni sa nakumon nga makita nako. O kini mga passersby nga nasa sidewalk mga tinda labay lang. So Lan kun init ang panahon para usab sila sa ilahang pagpanglimpyo sa kanilang Aksyon Agad team samtang ang ESWM ko ang Ecological Solid Waste Management ang nagpaygay usab og desalting sa kasapaan. Lan? Salamat, Femari Dumabok.